Mga COVID-19 patient nga naka-recover na o nagnegatibo gikan sa kagaw gipaubo sa psychosocial intervention nga mamahimuon niya sila nga kabahin sa tactical propaganda team sa COVID-19. Si Fee Marie Dumabok sa report. Ang akong ikabuan nila mo lang din sa akong ibati as of now na wala na. Gipaubo sa psychosocial session ang pipila ka mga COVID-19 patient nga nagnegatibo isip kabahin aron makabot ang hingpit nilang kaayuhan. Gipasabot ni Nigel Banyasya, Lapu-lapu City Crisis Manager, sa proseso balikan sa mga kanhi pasyente ang kasakit, kahadlok ug ang pagpakauaw kanila human masayre nga positibo sila sa COVID-19. Di-discriminate sila, no? Mawa na tong mga hurt sa ilang pamilya, gisakitan sila kay ang ilang pamilya gi-discriminate. Apan human niini sila naunya ang Molangkob sa umulon nga tactical propaganda team on COVID-19. Sila ang mopasabot sa mga mulupyo sa dakbayan sa Lapu-lapu sa mga pamaagi unsaon paglikay ug paglingkawas sa COVID-19 subay sa ilang kasinatian. Usa sa gustong wagtangon ni Banyasya ang kahadlok sa mga tao ngadto sa mga nagpositibo. Kamo na sayon niya i-discriminate sa nga nagnegative. Nganuman, kuyaw man ang nagnegative da, nga matakdan ninyo, labi na kay wa mo nagpa-test. Uban ni Godfrey Rilien, Fee Marie Dumabok, Balitang Bisdak.